Kay ubos na sila sa General Community Quarantine, balik operasyon na. Karon ang mga tricycle sa lungsod sa Konsolasyon apan tag-usa ra ka pasahero ang ilang pwedeng makarga. Si Nico Sereno sa report. Nalagsik na pagbalik kining terminal sa mga tricycle sa Laray, Konsolasyon. Sukad sa formal nga pag-downgrade ngadto na sa GCQ, gitugta na sila nga makapamasahero. Apan gilimitahan ang mga makasakay kun kaniadto tag-unom ka mga pasahero karon tag-usa na lang gyud. Nakasabot man sab kuno ang ilang mga pasahero kun eksplikahan. Ang plite mi uminto kaniadto ang Laray paingon sa Tayod tag 12 pesos karon 40 pesos na. Nay pamit tarudan gatas. Dili pwede sir kay sige mi gi survey sa mga traffic enforcer o gusto mo presidente. Isa ra jud. Induhan ni magkuyog siya ang pasahero. Ibuwag lang niya na, tagsa lang niya na mo. Niniksa kayo lang no daan. Ingin na okay ra, wala naman. Ini nga 40 ra bang kanya, usara pero usara ka pasahero mo. Madagod. Nalipay ang mga driver nga nakabalik nagpamasahero itandi ni atong ECQ. Ang uban hinuon kanila malipayon kay nakadawat sa SAP. Sa Himil. Alista na gala. Uwa siya nakunong ra pagito. Oh, dapat paita. Amo tawo mga kuha utang-utang. Salamat sa mga nakadawat. Mode of transportation medyo limitado gihapon kay sa EO ni Governor Gwen o sa IATF ang gi-allow kaning tricycles nga one passenger lang, no, then wala pa tay mga PUJs, just the minibuses. Sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa GCQ sa lungsod, dungan sa tibuok probinsya sa Sugbo, mabantayan ang busy nga kadalanan. Matod pa, mas daghan ang mga sakyanan nga nanggawas. Warag karon sa general na dagan-dagan na jud. Bay-ubay na sad. Oh, sakyanan. Bay-ubay na jud nagawas. Sa nahauna nung interview sa mayor, nanawagan siya sa kooperasyon sa tanan bisan kun naka-GCQ na. Importante gihapon nga matuman ang mga lagda aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Samtang sa ikaduhang adlaw, midaghan na sab ang mga buses nga nagpaabot og pasahero nga manguliay sa norte. Anaa sa usa ka pribadong luna sa poblasyon oriental ang temporary terminal. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.